Klase sa tulo ka maeskwelahan sa dakbayan sa Talisay nga gisuspenso kagahapon, balik klase na karong adlaw. Mas hugot nga seguridad gipatuman. Mubalik si Femari Dumabok sa report. Gawa sa mga security guard, mga job order employees sa Talisay City Hall, ang gidugang nga mobantay dinhi sa gate sa Talisay City National High School o TCNHS. Og striktong gipatuman na gyud ang no ID no entry. Tungod sa kahingawa sa ubang mga ginikanan, adunay pipila kanila ang nag-atang na gyud gawa sa eskwelahan aron kuhaon ang ilang mga anak ng high school students. Og pipila ka mga police personnel sa Talisay City ang gipakatapa sa palibot sa TCNHS karong adlaw. Kabahin pa sa seguridad, sabtang nagpadayon pa ang investigasyon kalabot sa shooting threat. Copycat ba or dili, di gini maundang kundi na siyang dakpan. So ang ako lagi silang giingna na kung pwede pangitaan yung paagi and look at all leads, look at all instances na pwede na tumatanaw para makuha agad ni. Kailisod kay kung di, whether minor ni siya or dili, we will follow the contents of the law, but dapat dakpon para makita sila na naglihok ang kapulisan. Identify sa tao nga nagbuhat sa ingon o nagbuhat sa hulga kay dili na tiyo-tiyo, that's a serious offense kay himo. Coordination sa atong kapulisan o katong mga personnel sa different schools kay ilang ipapabantayon sa matag gate sa eskwelahan, dapat i-train gyud inaay coordination sa DepEd ug sa atong kapulisan sa Talisay para na mas hapsay ug lunsay ang ilang pag-implementar sa balaod nato. Matod sa principal sa TCNHS, Judith de la Cuesta, nga nasabutan sa ilang PTA officers nga mo-hire usab sila og watchmen, isip dugang seguridad. Mausab kini ang tukion sa Talisay City DepEd Division uban sa mga PTA officers alang na sa uban pang pampublikong eskwelahan. Gi-train na pod nato ang atong mga security officers sa eskwelahan. Nagsabot mi sa Chief of Police ni Sir Sayon nga maghimo mig murag emergency drill kung unsay buhaton kung dunay emergency nga mahitabo. Di padayag og kaanda ang hepe sa Talisay City Police alang sa pagpaygayon og mga seminar o training sa ilang mga watchmen ug uban pang security personnel sa eskwelahan og emergency drill sa mga tunghaan. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.